Morning guys. Nagluto si Rilo nagsudan sa pamahaw. Nakadubo siya og kwan guys, alugbati og pako. Talbos ng kamuti. So, nakasabay niya. Daw nagluto na sa tiyag batong. Yan gilain pagluto ang batong guys. Daw gibutangan din na niya bulad ang batong. So ako nag-edit o video niya gibarino ko kay nga delete tanan akong video guys. Nga. Nay na recover pero gamay ra. So siya sa diya bahalas kusina kay mag-edit pa ko pagtiwas. Toyo. So naapoy nila puaan. Naapod tay gulay nga nangka. Gibutangan na og bulad. Daw naapod tay batong. Si Duydoy kaya nagkaon naman. Saging. Si Meme. Saging. Naisaging. Wala nga. Talbos ng kamote. Isyon ta karog labadani guys. Nya. Dito tayo lang ni Mader karon nagsamok-samok. Wala na. Ha? Wala lula. Wala pas lula min, palami pas lula. Sayang sa dito at ako. Tugay ko la solo as. Kurog-kurog lagi akong tuhod ngano ka ha. So, kinaan lang. Amen. Nakulit. Ini guys. Ha? Ay, sorry. Napalani. Apay, duho. No? Pasal, matulo lang. Di ba man, ikaw taas na magkaon ko pero di ko taas. Paman nagkaon ko dito para po taas. Inuman lang ito mong vitamin sa magtaas ka. Ano ko? Panas hindi na kasapon sa ukra. Ano man na? Ano na, me? Kasakitan siya sa kurug-kurug lagi ko lang ano ka. Sibo ko nung kamay lang. Kailangan din ka ganiha, Nay. Kailangan. Nanggihe si ate. Ang kapag-kapag yung pag-istorya po si... Nabundak kami. Ano ang nilapuan ng mapag dahil mga rapaw. Nangihi. Kasi yung nangihi. Hindi Tanga ako ang pala po ganyan. Sagutan na yan. Tamis kayo. natin niya. Ganyan ako. Tamis guys, pero bugnaw kayo. Ulit baso. Ano ko lang yung batong? Ito. Kay kabi. Ito lang yung sarilo na pagluto guys. Kaya bazi ra ba nga buhat Di niya. pa rin nakabalugluto. Hindi naman na siya tuluan. Hindi na siya makabalo. Di pa rin nakabalugluto. Kabalo na siya. Kaya tuluan man. Itugluan ako. Ako ituglak pero kabalog na ako luto. Anong? Kabalog na. Di ba may kabalog na ako luto na yun? Bautam ka.
Siya ngay me. Ang saan ay akong nagluto sa ubos ng kamote. Kaya ko na yan. Oh, Naman. ang katubig. Lagsad ko na eh. Nalaag ko'y lahat ni Hana. Mm. Ari, ano ba nun? Sila, nagkasako din ay. Kahit anan. Tulog? Mm. Ano kay bay? Lakatan ni guys. Doy. Oh. Gipusuan ta ni may mga tananam dadto nga lakatan no nang namunga naman. Pila, ito dalan mo sa ako. Ikaw dalan na isa kasako na eh. Ako po tali. Ang bagay. Hi guys, adto tayo lang ni Mother guys kay mang laban pa. To na si Doy gihatod na niya isa ka sako. Nya. Si Rilona, tapos dala naghuwat. Dala po to isa ka sako. Kan naglabunan karon guys kay may nang malaban na to tanan karon ang importante nga pangganiton. Ay, itanong din ni guys nga humay oh. Humay sa mala. Nana si Rilona's dalan guys. Nagmaritis pa na si Rilona. Nagmaritis pa na siya guys. Abot na ta guys. Daw na, doy-doy na niyo. Kasi ko anay. Tulog man lang ah. Hindi ko nakabalo di ay nga naman ko dala. Kung kita sa kanilang lang guys kay si Dudoy maglakaw. Natay driver. Guys, natay lang ni Mother. Naglabadami pa ta guys. So kata nakatunga. So kaya nakaluto naman si Rilona o si Chiche. Bam bam na. Nagbam bam na guys. Nag-istabitsi sila pabo. Nagpabo sila guys. Na si Madam Leleng ang buhay bukid. Nanong mga basman ta? Bas. Sige, gilapuhan mo kanimo niya. Kaldero. Nya anong gahi man. Nya pa malugod ni Jessinan? Kaya kare oh. Adi mo na mas chichi nga din na nasin. Mama kasinan. Nanguto na si nanay kasinan pa ni nanay. Ay, ang kaingon ni nanay ganina. Ajini bitsani tuyuhe. Chape. Sentrale. Butang lugar to na mutanan. Isa baliw daw. Aluto na ito. Kare itong buhat sa kaldero Ako ka niya. na. Sabaw. Nagabot ka. Napre, naluto rin ka? Subod. Kanya buntag. Abi na ko Din ang buhat na eh. Diwa sa sabaw. Mainit na siya. Mas padagan ba kadani? Ayaw. Ayaw. Sabaw, ang butang ng plato to.
guys. Nahuli ng itan-itan na mo. Among itan-itan na bumoy. Bubang. Si Raymond ang maghatod guys. Kaya ang among motor. Naplat ganina pagpangas nila. Nya. Bye-bye. Naringkat man ang interior. Gipapalitan pa na ako ni Raymond. Yan na, ni Richmond. Nagto na sila guys. Richmond, Richmond? Yun, idudong tayo. Richmond? Bugat kay Cici. Bugat kay Cici ba? Ito na sila guys. Bye-bye Ethan. Oh. Pang gamay na lang na kulang guys. Kana na lang mga karsonis ni Alan og short. Dayon kanida yon. Mga underwear na dana guys. Ito ka na jacket. Kana na lang guys. Jacket nilang lang. Ito ka na mga underwear na. Isa ka bag ng underwear. Ito ka na lang dayon guys. Malalang din ang bilin. Ako din. Kanay kang lilin. Uga na ni siya. Ay kanang mana ni. Gauga na siya. Yan na guys. Isa pud ka grower. Hi guys, good morning. So ngayon guys, ang atong labadami. Humana ni og washing dito lang ni mother. Nya naa pa. Waswasunon na lang gid ni siya guys para mahalay. Nag-init siya, dili man kay siya tantong init pero nigawas gyud ang init. Nagkulom-kulom siya guys pero nagiinit gamay. So kana pa mawaon tanan ni kanang uga naman ni siya dani. Napawaswasunon na ni siya. Napadana. So daghan kay taglabahan karon guys, mahinaot pa nga ang tubig karon magtinarong ug agas. Ginoo ko. Pura na gid kay tubig karon guys, amot na lang gyud. Munang laban Japan. Pambuklaso na ni nato ang mga kuan na ni guys kay Tambok ko. kuan na kanang kami mga kuan na. Wala pa na ako na nabalhin guys. San ni si Mimi. Naginawaya si Mimi og si Ridoy guys. Kay si Mimi gusto may namugkok nga pa siya namahaw. Ikaw na magulilula. Ah. Kaya wa pa namahaw na ibunala ni Doydoy kay nagpalit man si Doydoy og cook gabi guys kay gilangkahan guro siya na gabi na nagpapalit sa cook nang Lubo mo nung kunin niya pa inuman ay. nagkatulog naman gud ka pag abot na mo gabi. Kami gabi na may nanguli nilang lang mga alas 10 na kay itiwas gina ko pag washing guys kay napasad ilalilin dito in town. Ibig siguro aglabatos lilin gahapon kay napaman dito yan na wala lang po siya naglaba kay Hindi ko nyo. wala na po siya naglaba kay pabot niya nakalaba naman mi magkuha ng yabi na ng motor mi nagtuo siguro kami pabadlong mi ha Uwasa sa. pabadlong mi so ato na din yung pamiloon guys kay Ikaw pa. uga naman siya Ako tukod na. ato ng piloon. Si Alan wala din hito sapa. Mapasaw ko lang sa sapa. Mapasaw ko sa sapa guys. Pati man pa sa pamahaw. Kaya aron ka pamahaw. Na. Lagi agatang ta sa tubig kinaya waswasunon. Waswasan ko sa dini una na magapas sa sapa. Yan ay dagan abukado dito na. Tamaon na mo. Hindi ko pang natanggali. Tambok na eh. Wapa na mahaw mi. Asa pa Wala ko sa cook. nagkaon lagi. Ay pagbahuta. Kumaganit lang nakalungag niya na man nagkakaon di ka pagbinahuta. Ha? Nagkaon ako yung lula. Ito. Ay pagbinahuta ha. Isa, tulong na to. Ay pagbinahuta gid pa ayo ha. Hindi ako nagbinauta. Unsa man kaon? Ah. Tapos nagkape ko. Gusto na ko. Lahi ang pan lahi.